Mayong buntag o happy sabat sa atong tanan mga kaigsunan. Sa dili pa pagadawaton sa atong mga Diakono ang atong mahalad ug ikapulo, aduna-unay ko'y pagabasahon nga usa ka sugilanon nga naguluhan, nalangay ang pastor. Makita sa Salmo 119 versikulo 60, magdali ako ug dili maglangan pagtuman sa imong mga sugo. Adunay usa ka pastor nga magwali sa ebanghelyo sa usa ka lungsod. Wala damha nga nahinagbo niya ang iyang karaang classmate nga wala na niya makita sa dugayng panahon. Nangutana ang maong higala sa tuyo sa maong pagduaw. O ang pastor mingon nga magwali siya sa publiko dinha sa ilang lungsod nga sa schedule sa umabot nga ikatulo ka bulan. Ang maong higala nalipay kaayo ug mingon nga ako mao ang unang tawo nga magpabautismo sa imong nga wali. Niabot ang adlaw sa ilang pagwali sa maong lungsod ug malipayo ng pastor tungod kay talagsaon ragyod kayo nga adunay kandidato daan sa bautismo. Siguro dunay daghang makabig human sa tulo ka semana nga wali. Sa ilang pag-abot dito ang pastor nakamatikod nga adunay tent nga gibutang duol sa maong tigumanan. Sa hunahuna niya nga usa kadto kalamay sa minatay. Ang magsulti nangutana kung kinsa ang namatay. Ang higala di ay kadto sa pastor nga nagsaad nga magpabautismo sa maong katiguman sa wali. Nasubo pag-ayo ang magsulti. Nagbasol siya nga nalangay sa pag-imbitar sa iyang higala sa pagdawat kang Hesus. Kita makahimo usab sa paglangay sa pagkabot sa katawhan. Ugma ang ubang katawhan nga tuuntang maabot mahimong dili na maabot sa kamot sa kaluoy. Ang atong mga Diakono andam na sa pagdawat sa atong mga halad ug ikapulo. A few moments later. Magampo kita. Dalay ko nagsilimbaho ng buhing Diyos sa kastasan sa mga langit. Daghan salamat Ginoo sa adlaw nga ipapahulay nga kahimo kami sa pagsimba, pagdaig diha kanimo mahan. Salamat sa tibok nga semana ikaw nagatipig, nagapanalangin, nagprotekta, naghatag sa may panglawas sa matag usa kanamo. O usab Ginoong Dios ni naa sa kabuntagon sa adlaw ipapahulay kanimong mga kaanakan, kahimo sa pagbalik sa mga halad ug ikapulo. Ikaw magapanalangin diha sa matag usa ka amahan sa panginabuhian sa pangadlaw-adlaw mahan. Ikaw magapanalangin sa mga negosyo, mga panguma, sa tanan nga mga kakuhaan sa mga pinansyal sa matag adlaw Ginoong Dios. Salamat ug pasaylo kami sa among mga sala. In Jesus name I pray. Amen.